Buntag, mga igsoon. Buntag. Blessed be the name of the Lord. Amen. This is the day that the Lord has made. So we will rejoice and be glad in it. Amen. Let's think about God's goodness and faithfulness. In Psalm 145, if you have your Bible, church, please open it to Psalm 145. Praise God. It says, I will exalt you, my God the King. I will praise your name forever and ever. Every day I will praise you and extol your name forever and ever. Great is the Lord and most worthy of praise. His greatness no one can fathom. One generation will commend your works to another. They will tell of your mighty acts. They will speak of the glorious splendor of your majesty. And I will meditate in your wonderful works. Amen. Hallelujah. So let's set church. Let us think. Let us meditate the works of the Lord. Let us all stand up. Let us start to praise God. Hallelujah. Feel the presence of God. God is here, church. Feel His presence right now. Fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Isa na ato muna-huna. Ato ibutang lang sa Ginoo. God is great. God is great. Majesty and power belongs to you, Lord God. Hallelujah. You are glorious, Lord God. Glory, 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 O God. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Dalay ko ng iyong ngalan sa walay katapusan. Giday ko gisimba ka namo karon, O Dios. Walay lain nga akong ipataas, kundi ikaw, Jesus. Dalay ko ng iyong ngalan. Dalay ko ka, Ginoo. Come on, church. Let us worship God. Ayaw na ang inyong tupad. Nasa inyong left side or right side. Nasa inyong atubangan. Think of God's presence. Worship God, open your mouth. Open your mouth and praise God. Come on, church. Ang atong gianhi karon, mao atong Ginoo. Wala tamo anhi, kabisan unsa. Yan ta igsoon. Mga igsoon yan ta para sa atong Ginoo. Encourage na po mga igsoon nga atong ibutang atong kasing-kasing diya sa iyang presensya. Sa presensya nato. Sa presensya sa buhay Diyos nato.
Tandog mo, buhawa ang amo, nayatulog na pag-ikuha, ihatanin mo, Ginoo. Kasi ako, kung nasod mo,
ni Lord God. Nakata, saliwala na mong nagkauban. Nagagiya ko. Hallelujah. Yes, Lord. Good morning! Amen. Good morning. Dalayan pa ang ating Diyos. Amen. Today is the day of the Lord has made, that we will rejoice and be glad in it. Amen. Muna kita karon nakata dito, nagasimba, nagadahig sa ikabuhing ngala ng Lord. Thank you, Jesus. Amen. Mamakan kita. Kaya kita tayo sa buhay niya. Amen. Manakamanaman kita sa iya.
Dahil kung taong Ginoo, pintas kami, O Lord God, na ginihawa pa Ginoo. Magpagkinabuhin, O Lord Jesus, inihatan ka namin, O Lord God. Magpasalamatin kami, O Jesus, na kami, na kanila, O Lord God. Salamat, Ginoo. Kaluwasan. Kaya mo gihatag na lang mo, Lord God. Hallelujah. Bless you. Iantos mo, kaluwasan, kaayuhan na ang mundo. Sa tulong korona ko, nag-inasok sa iyong ulo. Nilalili, hamirin mo dugo. Matasamad labot sa lawas mo, kahapos ko sakit, iantos mo, kaluwasan, kaayuhan na ang mundo.
kami, Jesus. Tawagin kami. Salamat kayo. Panunay na kauban ka na. Iinig si Bahana. Hallelujah. Thank you, O Lord God. Thank you, Jesus. Pasalamati ang atong buhay Diyos. Amen. Amen. Kita nagunay luwas. Hallelujah. Thank you, O Lord God. Pinitanan. Atong ibalik. Dungog o himaya sa atong buhay Diyos. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise God, hallelujah. So, mayong buntag again, church, and ato nasa likod ang mga bata, sige pwede na mong kagawas. Sige, mga bata lang ha, ang mga youth, magpabilin si Rian, magpabilin si Dian Gray, si Crystal, magpabilin. Sige. Praise God. Sige, naapa diri sa atubangan. Medyo alimuot. Yes. So, di na tabawa na ta maglong skip diri. Ingat kayo. Okay? So, na-full ba nato na ito? Sila, pulihan na nato. Sunod, pulihan na sa Ginoo. Amen. Hindi siguro madaog tungod sa Okay? So ato matagal masipang pag-usap ang atong buhay na Diyos. Kaya ako kayo. Hindi na po ang pakpak sa Ginoo. Kaya ka na po ang karoon natin pakpak niya sa Diyos. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Amen. So this time mga igsoon, atong matagan o higayon ang atong mga testimony, ang atong mga experience o mga blessings nga gihatag sa Ginoo sa ato karon o tibok simana. So this time mga igsoon, I know nga daghan ang buhat sa Ginoo, isa may gusto nga mo testify no sa iyang mga blessing karon. I-proclaim ang kamaayo sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Amen. Okay. Isa mo test mo magpasalamat. Kadaugan. Okay, si Juan te. Last one. Welcome back, Juan. Praise God.
Ay, sa amin, ako sa buling mo. Sige. Alimuan, gusto ka? Welcome back. Kasi kalian sa katuloy po. Amen, amen. Praise God. Isa man. Si Cholo. Sige. Ito palakpakan. Good morning, everyone. So, gusto lang ko magpasalamat sa Ginoo. Last week, wala kami kay tungod si Eli kay nanipon. And ikalibanga. So, kato, ang gipaabot nga maulian siya ganin nga Sunday kay sumpa gid but wala din siya naulian kay kadlaw pa lang may pang na pagmatan sa nang pagbunta gilibang. So, wala pa gid siya naman kung gipalitan ng kambal. Kaya inom din magkakampo. Pero na wisdom nga iba nga try lang. So iba iyang mama gigamit mama ni Raven, so palitan daw kuan pastorya, so ipalit sa ni. And after nato niya take sa why ako may ipalit from lakaw sa ko nga ako na si pray na kaning tambala gamitan sa Ginoo ana. Sumoto mga pila ka oras naulian ni lagsik siya nagkiat-kiat then wala na sa jacket na libang ay kalibang na. So kana na-bless lang mi kay wala nang gipaabot sa Ginoo nga hospital sa Bako. Kana nana lang abutang ba. In Jesus name and kana gusto lang na ko'y kuan sa uban nga dili tanan grasya or dili tanan blessing is kanang makita like kanang kwarta, sakyanan, balay, even our health. It's a blessing. So every single day we are blessed. We are kanang victorious. Kay kana health na to is very important din and sa pa last week last week nasa nakita ko sa mga kuan kanang sa mga trabahoan one of my agent has passed away. Katong nagsigas siya sa Lapu-Lapu if nakakuan mo sa balita like grabe yung pagkahitag po. Wala may naka-expect sa mga wala may naka-prepare sa nahitabo like kalit na hitabo padong siya trabaho, padong siya sa mga office and he's one of my agent. Then kato naligsan nagsakay siya gabalabal kaya kasi padong siya maliit mga pressures nahitabo to siya 8:30 sa gabi. So nakakuan sila ng 10-wheelers ba siya ang kasra siya. Then ang driver buhi nilayat. Basta grabe kaya ang pagkakala ng nakita po ba kayo sa moto pag-ibawa na yung chat kaya siya kay yung kuya amigo na ko college classmate me. Then wala ko na dito na ko na kay Bawa ba kay soon day sila pati kayong mga kuwan na ba kay mamunay makita ko ang kami balik siyang kuya kay taon-taon kami wala na nakita kay lagi na naiyahay na trabaho na yung mga lain ng mga responsibilities. So moto mong naabutan ni-chat yung kuya nga nga wala na niya mangod and nag-bidar me. Then basta among planong tanong mo sa mong team is mag-team building or outing. Then mao na tuloy na itapo like nakatapok mi sa usa-usa tungod lang ako like bibilang mi and tanan wala gusto pa kay accept. I know nag-process pa lang niya ang family. So kana lang na-bless dili sa na-bless ko kay gikuha siya kato sa company. Usa ko sa ipakanda ko prayer every after shift and before shift and kato kana na-share lang ako sa ilaha. So gusto sana ko ikuha guys na every day try to be kind always. Dili nakabaw sa takwa sa Ginoo and kana diba if you want to say I love you sa your family then do it. Ayaw don't take nga kanang ikaw kay wala din nakabaw kanang sa nabuto. So thankful sa gawin nga sa help pa like pasabot sa kuha kay kato sa nga time is na na-question din ako sa Lord.
grabe yung sinati ba. So, kana, yan sa tinig pa na ko naman. If wala pa lang ka na tao, na pa lang ka sa na pa lang ka sa tiyan, na natay timeline. Kung asa rin kita po ito, diha rin kita. And unsay pamaagi sa Ginoo, unsa hinungdan sa itong kamatayon, maura po. So, ato lang dawaton, kay tanan na ay rason. And, kanala, so, tabangin ko ninyo na pray sa family, sa akong agency sa nga taga-comfort yung family, may nalisod ko sila accept, kaya na-process ko sila ang mahunat. So, dalay ko nyo. So, ano, patuloy sa family at yung amigo, isuot siyang amigo. No? But praise God, no, kita mga buhi pa, naapa, managit tayo kanunay, but wala takabaw. Nagingon nga, life is short, ubo ra gyud. So dapat sa Ecclesiastes pa, dapat ang atong kinabuhi, no? Every moment, ato yun ang mahimuslan, ato yun atong mga angay natong buhaton. Kung nabaw sa tanan natong ibuhat, makahimaya sa Ginoo. So, kay kinalasan, kita pagkahukuman yun, maayo sa dili atong buhat, hukuman kita. No? So, kung natin mga opportunity, like Cholo, na siya opportunity mag-pray everyday sa iyang team, no? Dili yun na nato kana kusikusikan nga opportunity. Kung pwede kita dyan, usang nyo kita in prayer, wala ilang mga luwas si Kristo lang, si Jesus lamang. No, so na natin yung opportunity ng pastorya ta anak, friends, relatives, lingan, o kabilang mga kailangan tao, driver, ato yun na siyang isulti. So at least, himuhan na ito atong part sa Kristo. So, kinsa pa'y, napay na yung testimony? Si FPS. Bigat. Bigat daw. Bigat, hindi ka makita. Praise God, no? So, ayan, sabot ng nga testimonies. Pasalamat siya sa Ginoo kay igamit si Mami. Nagatalit ang iyang mga kinahanglan sa school. Sa praise God. Ayan, dapat yun lang niya. Instrument si Lord. Amen. So, sige, it is time na, no? Atong iandam ang atong mga kasing-kasing, no? Atong nadalunggan o ang mga panahuna. No, spirituhalong butang aning ang atong isgutan karon, no, mensahe sa Ginoo, no. So prepare, so dili ta magsigig mga kapita, no. Dapat focus gyud ta. Focus ta sa message, o sa message ng Lord karon ang pagkatagon, no. So di natin gugayon natay atong pastor every second week, no, from Cebu. Mo siya magdala sa mensahe sa atong Diyos. So, binanagi kanina. Ito pagpakan si Pastor Joel. Okay, no, mayo po Panikson. Nagkakubudayon sa yung hospital. Hindi pa bawal ng hospital. Okay, thank the Lord, no, yan na sa question. I hope na
makashare ka ninyong pulong sa Dios, mag-motivate no kung unsay maayo alang sa atong kinabuhi. Okay? Now, at least una mo na igsoon, dapat may balo ka kung sa imong purpose din is kalibutan. Kay, para man ikatong nang-abutan din is kalibutan igsoon din yung sa aksidente. Every person na nang-abot sa kalibutan, in one reason, naghahanap opportunity ni God na makauban dito sa hinaritan sa langit. In other words, alang sa iyang ginharian. But, sa to say, nasa ilakamutan sa Bible nga, dilita ng tao ng mga tus langit. Ang Biblia nag-iskot ikson nga na ay impyerno. No? Iskot ang Biblia nga na impyerno. Sige mo ni Soong Cholo nga iyang brother sa iyang amigo, namatay kalit. Okay naman na kung sure ka kung asa ka paingon. No? Pagkatao nga ang kinabuhi din sa kalibutan ikson, hindi pwedeng katiyaw-tiyawan. Ako lang ikson na may silingan, I think mga 24 years old. Yatake supak ikson, yatake supak na ahutan na wala yung oxygen isa pa siyang utok. Wala problema ka ng bubako niya, wala yung oxygen mo sa pas utok. In a period of time, napakalusot mo survive. Patay ikson. Makitaw nga, napaka-importante, makitaw nga, umiyakas kalibutan. Kinanglan imong himayawan ng Ginoo. Amen? Kinanglan, kasi sometimes, dapat may balo ka nga kanang dili lang kay nataw kagikan sa imong ginikanan, but you should know nga kuan ang atong pag-abot ining kalibutan just because of reproduction of God's creation. Gamit ang ginikanan nga maabot ka ning kalibutan para doon na itiyon nga purpose ang God. Okay? Now, samtang niya sa kalibutan, morning son, maghatag ko ninyo sa kaputana, sa topic of my sermon today, sa kaputana, why we should honor God. O mapamutana na sa imong kaugalingon, mahimaya bang Ginoo sa imong kinabuhi. Kasi mo na pinaka-importanting purpose ison. Mahimaya ba ang God, nalipay ba ang God sa imong kinabuhi? Sa imong kasing-kasing ba, kauban ba nimo ang Ginoo? Makita ba nimo diha sa imong everyday life that you have God na naa kay Ginoo? Mamitaw nga, napaka-importante pong tanan nga atong tubagon through the scripture. Okay. But before that, let us pray. Father, in the name of Jesus, Lord, we are so very thankful unto you, God, ining maong laing Domingo Ginong Diyos, nga mo kami mayaon ang pagtagaan ng Espiritu, pagtakot Ginong Diyos sa among kinabuhi. Among mga pag-ampo Ginong Diyos, among ning masabtan totally, among ning ma-experience Ginong Diyos, kung sa'y tinuod nga kabukot-on o kahulugan sa among kinabuhi ng kalibutan. Kung wala na mo ni mahimo Ginong Diyos, tabali mi nga among mahatag ang tibok nga Espiritu pagkaot kanimo sa mga punta na angay na mong pumaton, ilagi sa imong pulong pagkaan. Open the mind of your people today, kagaya kasing-kasing na magtinawaton sa imong pulong pagkaan. In Jesus' name we pray. Amen. Okay. Now, what does it mean to honor God? Kasi kung pasapot ng pag-honor sa Ginoo. Ano ba namin son? According to the Oxford Dictionary, honor as to regard with a great respect to someone. So ito pa, matod ni Oxford Dictionary, ang honor ko noong paghatag og dako nga respeto sa
usa ka tawo. Usa ka binuha. Okay? Pag dili nimo itupong ang God sa usa lamang ka ordinaryong tao. Because the Lord, ang God, mao'y tag-iya sa imong kinabuhi. Okay? Mabitaw ka, kasagaran itong gisulti, kasagaran imong madunggan nga, ang kinabuhi sa tao sa kalibutan, hinulaman. No? Sa tupag kong hinulaman ang kinabuhi, pwede na bawi o tagiya. Di ba? Kita o, naimamulam na ito kung sa kabutang igsoon niya, likot ng butang na atong gipahulam, niya ulian kay mati, yung taganahan. Di ba? Way ganahan nga tao, nga gihulaman ka ko sa kabutang, tapos ulian ka dili. Nga pati na pag-ulit. The same as God. Manghitabo na igsoon ko ng imong practice sa kalibutan, o ng imong life sa kalibutan, wala paghatag o tinod nga honor ni Lord. Now, ingon ang Bible, ang paghatag ko ng tinod nga Espiritu. Okay. Now, kung saan na manghitabo igsoon, let's continue. Okay. The importance of honoring God. First, we honor God because He saved us from our sins. Ito pa, angay na itong taganap na kong respeto ang God sa itong kinabuhi. Una, nakadawat kang pasaylo gikan sa iyang sa imong kasalanan. Ingon ang Bible, for God to love the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish, but have everlasting life. For God did not send His Son into the world to condemn the world, but that the world through Him might be saved. Okay. Now, dapat mo ni atong ma-experience. Kung di mo rin na-experience igsoon nga niabot si Kristo sa imong kinabuhi, napasaylo ka sa imong kasalanan, dili gumikan kay nabuutan ka, kung dili gumikan ni Kristo igsoon, kay gipadala si Kristo nimo, gipadala si Kristo aron dili ka silutan. But pinaagi ka niya, gitagaan tag kasalanan. In that reason igsoon, dapat mabutang sa imong kasing-kasing, ang kining akong kinabuhi, akong ihatag ang honor sa God. So ito ba, in this part, may muning kabahin sa atong gitawag o kanang natural na panglantaw pamuna-una sa kinabuhi. Ibutang sa itong kasing-kasing, ang kining kinabuhi ay para sa Ginoo. Kining kinabuhi ay dapat maghatag sa himaya sa Ginoo tungod kay nakadawat ko nining gitawag o everlasting life. Everlasting life ay wala nining kalibutan igsoon. And that is the number one reason why we should honor God tungkol kay ikaw ako ay gipasaylo sa kasalanan. Muna gipaabot sa God. Kinsay gi-expect sa Ginoo nga maghatag og honor sa Dios, kinsay gi-expect sa God ang maghatag himaya. Katong na experience of forgiveness. Forgiveness igsoon dili lang kay imong na-feel kung dili just believe in the word of God. Imong tuuhan ang pulong sa Ginoo nga mao ni ang iyang gingon. Kung gidawat si Kristo na pasaylo ko, o gumikan niya na ako kang himayaon ng Ginoo. Ako kang respetoon ang pagrespeto sa God, mga butanga, imong likayan ang mga butanga dili maayo to, nga dili makahatag og himaya sa God. So it's on, we honor God because He is the Creator. Siya may atong Creator. Ingon ang Bible, unless said with a loud voice, prepare God and give Him glory, because the hour of His judgment has come, and worship Him who made heaven and earth, the sea and the spring of water. So ito pa, kanalang, kung imong tanaan ang mga butang sa imong palibot igsoon, is enough to give glory to His name. Ang mga butang sa imong palibot is enough na maghatag nimo og motivation. Nga ngay nimo himayaw ng God because
everything yung makita din sa kalibutan. Di na maabot without sa Ginoo. So pa ko nato ni makita ning akong ingon karon ning soon, ma-feel nimo ang kanang value sa life na ang kinabuhi napakalindot maghatag og himaya sa Ginoo. Natay problema sa skin, di ba? Ay mga batong mahulog. You really look at it, it's all that's part of the creation of God. Doon na siguro yung makahadog o kabalaka. But something the other side, you can express honor sa God tungkol ka ng mga butang na imong makita. Gimugna sa Ginoo. Amen? Although tagaan tag-wisdom ni God, sa pag butang na doon mga precaution. But still, it's on creation ay mag-motivate why we should honor God. Okay. We honor God. Okay, another verse pa. By faith, we understand that the universe was created by the word of God, so that what is seen was not made out of things that are visible. Amen? Pinagis po ito. Tanang butang na yung makita ison. Ibig sa mga butang wala makita. Kaya ang Diyos naghimog mga butang out sa mga butang wala makita ison. Para kinsay makadapat at maka-experience ang dagong benepisyo sa kihimo sa God, wala lain kung dili ang mga anak sa iyo. Dapat maghatag motivation how to honor God. That's why when that this action alone make God's worthy of our praise. Sa tumakanang mga butang na maghatag ko ng kahigayunan to give praise ang kanatitang worthy to God. Diba? Magtanaw ka sa imong palibot igsoon. Glory to God. Out sa Ginoo ka nakita nining mga butang na igsoon. Mungtaw nga kada man tawo ang kasing-kasing magtanaw ang kaayo sa Ginoo dili lang kay imong pasalamatan ug himayaw ng God kung magkakita kag mga dagkong butang, magkita kag mga blessings sa imong kinabuhi. No. Even sa mga butang diha sa imong palibot igsoon is enough to give worthy and praise to the Lord who is our Creator, the owner of your life, ang tag-iya sa imong kinabuhi, ang naghatag nimo kahigayunan, nga mobangon ka matag adlaw is enough to give worthy and praise our God. Diba? Pero lain naman, diba? Ini mata nimo ini kapuntay kung sa unang aksyon na to karon. Cellphone. Kaya ang rason, tanawang lulong sa oras. Tanawang lulong sa oras. Niya, inik-open pa lang, gawas man ang oras. Magkahuman ko scroll na mga nito. Di ba? Kung sa'yo mga nagawin dito, without knowing na oras yung oras, without praising and give thanks to the Lord. Amen? If you want to exalt, if you know the purpose of God in your life, you should honor God. Amen? Okay. We honor God because He's Emmanuel. What does that mean? Importante yung exalt, no? Yan yung masaktan. Ingon niya, behold, a virgin shall conceive and they shall call this name Emmanuel, which means God with us. What does that mean? Kini sa kanindot ki experience on. Kini mang word madungkan naman ni Munis Pasko, kay apit naman Pasko no kay bear naman. But you know what? So the word Emmanuel means God with us. So ito pa, kung nakita ni mo nga naay kinapunay Diyos sa imong kinabuhi, pinagis gracias Ginoo, kauban mo si Kristo sa asa kang dapita, trabaho, may eskwela, wherever you go, God is with you. That's why you should honor God. Nung himayaw ng Ginoo, Lord, angay kang mahimaya tungkol kay kauban ka na ako. Angay kong mag-worship mo, angay kong maghatag og respeto sa imong pangalan. Kaya lang ison, mabitaw nga, kung may balo ka kakauban mo ang God, respeto mo sa imong kinawin, dili ka mabuhat og mga butang nga, dili makalipay sa God.
Kasi ang pagbuhat ng mga buta na dili makalipay sa Dios igsoon, that is a disrespect to the Lord. Disrespect to God. But if you know that God is with us, kung kay balok ka nga na Ginoo sa imong kinabuhi, kay balok ka sa imong kasing-kasing na kung sa may akong desisyon sa kinabuhi, dapat naghatag o himaya sa Ginoo. Amen? Muna ni karon ni Son, how to honor God in our life. Imong kinabuhi, sabi mo paghatag ito honor God. We honor God when we have good steward of our wealth that was given to us. Now, importante niya, apilas paghimaya sa Ginoo. What does that mean, Son? Honor the Lord with the world and with the perspective of the produce. Now, you know what? Nakay mga butang ay mong nadawa, dili lang na gumikan kay sala ka lang na kay mayong trabaho, di ba? Ang imong abot sa imong kinapoy, dili lang gumikan kay gumikan sa imong paligamot, but the Bible says, dapat imong maunor ang God. Pagdawat pa lang sa imong kwarta, igsoon, dapat magpasalamat na kas Ginoo. Sinuwat sa akong Bible study na ito, pila ka kumpanya igsoon na akong gihatod na Bible study. And that is the great problem today. Kaya nag-iingon nga nanarbaho ko kung tiwa magsalig sa sweldo. Nanarbaho, walang ko magsalig sa sweldo, pastor. Sa gisaligan, nagsalig sa utang. Ano ka sa kilo sa likos utang? Pinigawat sa sweldo, di magpasalamat, magulmul na imong kasaligan. Wak na may nahibilin. Ginawa Tigsoon, napaka-importante pagpasalamat sa God. Napaka-importante yung paghatag ng honor ni Lord. Lord, thank you. Tagay kung kayo ni God na makita ni nausala ko paggamit na mahimaya ka God. Kasi everything that we have in this world, so hindi pwedeng ibuwag sa Ginoo. Mga tao, kung sa'y part para sa Ginoo, di ba? First fruit of all your produce, igsoon. Hatag ka para sa Ginoo, you know what? Nagkain yung pistam sa God, igsoon. Ayaw ka hatlok. Huwag may pilit mo kulangan ka because the Lord, igsoon, hindi pwedeng magpasagad sa iyang anak, igsoon. Amen? Napaka-importante. Pagkitaw, ingon nga, itong mga ginikanan, nga hatag kagbaon sa imong anak, kaya na, ayaw ka na kagastuan, nagagyaw-yaw kay kanan, hindi nila na mangitag kwarta. You know what, just only reminder na inintaran ko iyan is Ginoo. You should thank to the Lord. Isang pas imong alawan should be honor to God. Amen? Magaling mo karon kay na ko allowance kani sa una wala. Pero di mo gud migso ni eskwela. Kanang amo di kayo batal pero amo di ka lisod. Ay dito sa legend kay pagka-spirit ko na kami sa una igsoon magulan ko. Wala may di man uso pa yung sa una. Kami sa probinsya na balay. Putulog daw sa akin. Hindi ka po sa eskwelahan, ibutang sa kilid, di ba si magbuwan pa iniguli. O, di ba? O, katapos pa na yun, katapos, kuila. Mayahan na, malulit ka, pisunay na lang, di ba? Magbagong netbag. O, dahil ba? Di ba? Ang sinilas, nakahibot o kanang stroke kay, putol ba yan? Puslot ng tumoy. Ano, di ba? Pero you want it so, everything, you should be thankful to the Lord. Kami na po itong value na mas una, kaya po man ito, kung ako itong unahon, naman ito impact sa among life. But still, God give us chance in this life. Nakaabot mo nining gitawag o technology, so no? Kaya pa naman, so dili aksidente nga natawag ito una.
Di man to, ingon nga sulag na nataw mo ikunan, nataw mo karong panahon na. Everything nga doon ay purpose ang God. O ang tanang purpose sa God, so, masayod ka o sa mong paghatag o himaya ang God. Di ba? Paghatag ni mo himaya ang Ginoo. Okay, the other one, we honor God with our action. Di ba? Diya sa imong action, mo bang nahatag o honor ang Ginoo? Mabitaw nga, sa kinabuhi mga kaigsunon, napaka-important. Sa diyan nahimot ang anak sa Ginoo, pagkahimo na tang anak sa Ginoo, wala may, you know what? Ang muna ginigsun, wala na daghang mga butang na gidili. No? Ako tayo nga, di na lang kung apil ninyo sa inyong simbahan, kaya napakadaghang bawal. Diba? Bawal disco, bawal diya. Napakadaghang bawal. No? Napakadaghang bawal sa inyong simbahan. Bawal mo inom, bawal mo tanaw, sini. Ako yung bawal mo tanaw, sini ha. No? Ako lang ingon, inikusod kung sinihan, sigurado ha, ako yung ninyo Ginoo. Oh, di ba? You know what is instinct na sa imong wife? You know what is wala may daghang bawal sa kinabuhi. Dapat kay balo ka nga, ang imo lang awareness nga, every action nga imong kuhaton, hindi ba ay makahatag o himaya sa Ginoo? Kag-glorify ba nis Ginoo? Makahimaya ba nis Ginoo? Because honoring God is to honor God in our action. Okay. Ingon diyan Colossians, and whatever you do, okay, sa ingon Colossians, and whatever you do in word or deed, do everything in the name of the Lord Jesus. Give thanks to God, the Father, through Him. Ba? Tanan ko na whatever you do. Ano naman ang Bible, tanan mong pagkabuhaton. Do it in the glory of God. Diba? Tanan mong pagkabuhaton siya. Give thanks to the Father through Him. Diba? Mga batanon, mga estudyante, kung dili ka satisfied sa imong nadawat nga sa tawag na ganang ipabawon sa imong ginikanan ay pagulgol. No? Kasi di man na kay maya sa Ginoo. Pasalamati pag-una ang God. So, kami, ako magmahid so na ako'y public ginikanan. I don't have any regret ng akong ginikanan na probinsya o dili sila portahan. On that na reason, ang pinaka-importante na ako'y ginikanan na nagluhol tumulog-alang sa aming pinaka-importante. Amen? Napaka-importante yung solo. Ingon niya, in everything, give thanks to God. Kaya pag nagpasalamat sa Ginoo. Tanang butang, kung sa imong makita, so, di ba? Kung sa rin na amin mo, unahan magpasalamat ang God. Wala ko sa ka-istorya na, kinoon niya ka-istorya ito. Sa kunong ka-pamilya, para sa ilang dinner, ang amahan ko nung nag-ampo, Lord, salamat sa iyong lasay pagkaon among salusaluan. Pag gumag-ampo, iyan ipuntan na iyang asawa. Ay, kung niya itong sudan? Siguro, I don't know kung sa sudan ba sa utan lang, whatever. Ningiyo ko ng anak na, pa, kato nagpasalamat ka sa Ginoo, kadumog ang Ginoo sa, kadumog. Karoon nga nireklamo ka, kadumog sa Ginoo. Sa kapit. Diba? Kasi napaka-importante so, katunanin mo ito sa salamat sa Ginoo. In every situation in life, kung sa imong actions, tananin mong pag-abuhato nito, whatever you do it
Everything in the name of God. Bakit nga, to be honest, pag estudyante ka, kung i-apply mong Ginoo, ang gusto nila magkataon. Kung apply mong Ginoo, wala man ka na ng gitawa kung honest cheating. No? Kaya balong ka. Nangingong ka kung siya'y pinaka-best. Because kung na'y Ginoo, maangay ni mong pasalamatan. Diba? Kaya focus sa iyo nga, hindi ako magputotal. Saan may higit pangayos sa gobyerno? Pila higit pangayos sa gobyerno, no? Pila higit grado higit pangayos sa gobyerno, no? 75. Pero kung mali pa, ginugi mo taga 95. Diba? Sa 75 rin yata sa gobyerno. You know what, Igsoon? You can do what's the best of your life. Kung may balo ka, kini tumudog alam sa Ginoong Igsoon. Tumudog alam sa Diyos. Niya imong pasalamatan ang lahat. I don't know Igsoon kung makainom ka ba, Lord, thank you na ako si 55. Ilang mo tayo Igsoon, makabahatag kay blessing mo. Kung may mga natulang dito. Okay, nasama niya. We honor God for the sacrifice of our lives. Mabitaw nga, ingon niya, I appeal to you therefore, brothers, by the mercy of God, to present your body as a living sacrifice. Kung saan mo na-present ang imong lawas, as a living sacrifice, holy, acceptable to God, which is your spiritual worship. So ito pa, in every action, physically sa itong magalingon, dapat may maya ang God Igsoon. Dawaton sa Diyos. Pinaka-best ni mo, kanang sakripisyo, di ba? Pagkataw nga, kanang kung sakripisyo ang pagmatag sa iyo para mga to church, Igsoon, without knowing nga, ang imong sakripisyo, dili na ibaliwala sa God. Di nag-start ang worship, Igsoon. Tigatan mo ko, Igsoon, kung sa'yo pinaka-best. Kanang Domingo. Di magsugod ang imong worship, Igsoon. Labi na itong mga kaigsunan nga napakalisod pumunta. Kung sa'yo. Tungod kay imong oras na urot, natulog ka alas 2, gumikan sa imong cellphone. Murang insakto, no? Murang tinuod, murang dili. Murang dili, no? Pero mas nagang tinuod. No? Igsoon. Kung nabutan sa iyong mind na mumatagog sa iyo, dito nagsugod ang iyong worship. Dito nagsugod ang iyong pagsimba. Ang iyong pagsimba, magsugod direksyon. Ang iyong pagsimba, magsugod direksyon. Ang iyong pagsimba, dito sa iyong physical activity, sa iyong preparation, putting your mind to the Lord, na tinangan ako ng buhaton, tungkol kay Adlaw simba. Dito nagsugod ang worship. Kasi kung magtuo mo nga, ang worship katulad isa-isa sa atong kamutigsoon, that is wrong. Kasi ang worship ko nung acceptable to God, dito na nagsugod, kung unsay imong action na imong isakripisyo, tungod alam sa Ginoo. Bisag ako'y kwarta mo simba ko. That's action na imong i-present for the glory o alam sa imaya sa daan. You know what? Kung ingon na ka nga, kasabot mang Ginoo ba, magikapoy ko? Kasabot man sa Ginoo nga, wala pi kwarta? You know what? Igsoon ba? Ang Ginoo na, balong Ginoo na tanan. Pero may balong Ginoo. Ngayon, despite na ng tanan, makahimo kag worship ni God. Makahimo kag worship tungod kay nagsakripisyo ka sa Ginoo. Amen? Sa ito pa, mali ang ibutang ang worship, wala lang dili sa church. Ang worship, nagsugod na sa imong aksyon na doon na kay gihimong sakripisyo Igsoon. Diba? Napakalisod mo ta, pero binigan kay angay tang musimba, then musimba ta. Dito nagsugod ang imong worship. Mabitaw nga, dito pa lang Igsoon, doon na kay kalipay.
Dito pa lang, malipayo na ka nga mahimo. Tungod og alam sa Ginoo. Malipayo na kang ubuhat. Sabado pa lang, malipayo na ka nag-prepare. Tungod og alam sa Ginoo. Tungod kay imong gisakripisyo ang mga butang just because tungod kay balo ka unsay labing maayo o acceptable ni God nga pag-worship. Mabitaw nga ang worship igsoon, dili na tong panahon nga musabay ka sa kanta sa atong song leader. Ang worship nagsugod igsoon, presenting your body as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Diba? Pag-decide pa lang nimo nga maingong ka, matulog og sayo kay ugma kinahanglan mo bangon kung tungod kay simba ang mga tao. Amen? Magani diri kay kanang dako yung mercy ang inyong pastora. Kay giunat-unat ang oras, no? Diba? Kung ingon si Nilpa nga, ingon si Pastor Nilpa nga alas 9 ang simba, mas dako itong acceptable to God. Mas dako magkonsakripisyo. Amen? Pero no matter exalt kung sa pana, the action of our physical being, dito nagsugod ang atong worship. Amen? Okay. Another one is on. We honor God when we praise and worship Him. So, ito pa. Manda na ang resulta. Ingon ang Bible, give thanks to you, O Lord my God, with my whole heart, and I will glory your name forever. Diba? Ato pasalamatan ko ng Ginoo, dahil sa imong kasing-kasing dapat, nagsugod na sa imong kasing-kasing, maghatag o gimaya sa imong pangalan sa walay katapusan. Okay, another one. We honor God through our obedience. Kung yun ang Bible, if you love me, you will keep my commandments. Kung may gugma ka sa Ginoo, you should obey the word of God. Siya di mabuhat sa Ginoo. Kaya pala mantag kung sa imong tangingon ko, wala may daghang mga butang, wala yung mga daghang bawal. Kung sa ray naa sa parameter sa mga butang na nagbilong sa kasubuan sa Ginoo. Diba? Sa mga sugo sa Ginoo, love your enemy. Diba? Pasalamati Ginoo sa tanan butang, lalas pulong sa Ginoo. Diba? E wala pa tayo sa loob, kanang kasubuan sa Ginoo, namo ko sa Biblia, pag tayo sa mabasa yung pagpulong sa Ginoo. Okay. We honor God by putting Him first in our decision making. Okay, napaka-importante, di ba? Ingon niya igsoon. Trust in the Lord with all your heart. Do not lean on your own understanding. Saling kunos Ginoo sa imong tibuok kasing-kasing, ayaw pagsalig sa imong una-una. Sa tanan nimong pagabuhatan, in all your ways, acknowledge Him. Acknowledge Him and He will make straight of your path. Kung gusto ka na matarong ang atong kinabuhi, dapat atong i-honor ang taan. Mga batanong igsoon, dapat na kay baluta. Ako tabayan na si igsoon, no? Kanang i-share ninyo. Ako, 5 man akong anak. Ako na lang i-share sa una nga, wako'y anak, hindi nag-ingon ko nga, ayaw mong sulod ng relasyon kay nag-eskwela pa mo, mga bata pa mo, hindi pinulat sa akong mga anak. Kasi unang-una, di masa ko magsigig sunod-sunod, o takay palo kung sa ilang liyok si kawas. Kaya palo na na. Huwag ito ingon laway, ayaw sunod rin mga bata ko mo. Ang akong ingon. Ibutang sa inyong unang-unang understanding na kung unsay inyong sudlan kadugtong sa tinuod na dalan sa inyong kinabuhi. Acknowledge God, di ba? Sa tanan ninyong buhaton, i-acknowledge ang God, every decision, maghatag ninyong kailangan nga muglomo ni Lord is spiritual. Mapanuol mo kanunay sa God. Every decision na imong pag-abuhaton, dapat kauban ang Ginoo. Ang Ginoo dito,
Kung tanan kay balo ba ko silagan sa akong mga anak. Nindot naman. Ika pinanggal. No? Ako ba ng galing son? Bakit sa akong ingon ninyo? Kanas Jasit katong akong anak na naminyo. School ko man to iyang ang classmate sa school ko niya mo yan. Sila naman yan pinagminyo. Kasi napaka-importante kauban sila. Dili naman ingon kay gumikan kay Usigson. Ang napaka-importante, in all your ways, acknowledge Him and He will make you straight your path. Napaka-importante ang dalan sa Ginoo. Kasi dalan sa Ginoo. Tan kitang tanan wa ingon ka to magnegosyo ka, maghimo kag mga plano sa kinabuhi John. Napaka-importante nga kining tanan padulong sa gingharian sa Ginoo. Padulong sa gingharian sa God. O paghatag o padulong natin Ginoo na. I-apil pag-una ang God. Ibutang pag-una ang katuyuan sa God. Igsoon sa atong kinabuhi. Napaka-importante nga masayran mo ang katuyuan sa God sa iyang dalan sa imong kinabuhi. Mura mo ito sa kapali nga nasahin sa bukit. Nga, pagkabot niya sa bukit, namutana ko siya. Nung asa man ang dalan pa imong sa simbahan. Sa nariha padre, subay lang niya, namauna na. Nalipon ko nila kang pare yung sa do, pangat ko mo simbahan, umakay, tutluan, tapos kung sa dalan pa imong sa langit. Sa awa ka rin katulog dalan simbahan, dami pa ba? Awa ka rin katulog. Pag ginawa siya, papukaw ko rin siya. Pag ginawa siya, napaka-importante. No? Napaka-importante, asa ka tayo. Kasi sigurado ko ikson. Kung di mong unahon ang God, kung di mong ibutang, pag di mo ang unang Ginoo, in every decision that you have, yapil ang God. So, okay, next. What is the benefit of honoring God? Honoring God improves the quality of our life. Ano pa, ang paghimaya ko sa Ginoo, resulta na og maayong resulta na og maayong kalidad sa imong kinabuhi. What does that mean? Okay, noon niya, we have removed him, he raised up David to be king of whom he testified and said, I have found the David son of Jesus, the man after my heart, who will do all. Maybe sa tabali ko nung nagsugo na ito, it's the story about the King David. Si King David, Ikson, bata pa lang, ang iyang desire pag-worship sa God, si King David pa lang Ikson, ang iyang pagpaubos, but kung sa'y gimo ni God, Ikson, tukol kayo na himaya ang God sa kinabuhi ni David. Mapitaw nga, sa diyang nangita si si Samuel, mahimong king sa Israel, siyempre ang iyang panguta, ang ipagkita niya katundang kong lawas o mga wariyo. Sa diyang i-present ni JC ang iyang mga anak, iparin pagkuna, mga katong iyang mga anak na sundalo, batingon si Lord dili na mao. Ang kinamanguran na si David, tungkol kay gitanaw ni God, ang iyang kasing-kasing. In other words, Igsoon, kung atong mahimaya ang God, Igsoon, tagaan ka o unsay quality in life. Tagaan ka, you know what, Igsoon, gusto na ko makita ninyo na kanabang dili sa mga butahan kung sa imong sitwasyon karon di ka kita nindot na picture sa imong kinabuhi. Ang napaka-importante if you honor God. Ang paghatag og himaya sa God kasi kay balo si Lord nga gitanaw ni God nga kini pamitaw nga ang imong future Igsoon nakadepende na how you honor God. Napaka-depende na Igsoon. Kung saan mo mag-honor ang God sa imong kinabuhi. Ako Igsoon, dili na, kanunay na kong i-share niyo akong pamilya, tungkol kay Maura gini ang akong kanang pinaka-importanting motivation nila, apilan ko ng Ginoo. Dili na ko, wala ko i-handle sa ilang future Igsoon. Ang ako lang, ang pag-motivate nila kung saan nga ma-appeal ang Ginoo, kung sa decision making ma-appeal ang God Igsoon.
But wag ito pasag ni si Ginoo so. Di ba? Yan tumiyagin si Mana. Tingnan mo sa kong anak na pa, itong holiday pa, itong holiday, di ba? Itong holiday po kamali sa, wala kayo nagkao, so holiday pa na, pinano ko pala sa kuyog ta. Asama ka, asama na mo sa Anturis Mandawi po. Kamusta mo Mandawi po? Kung nga, nagsilang Mandawi po. So sa iyo aton, mamalit ni og among mga furniture. Para saan ang furniture? Kasi ang akong kondo dito na over na. Ikaw, ay kayo kondo mo ha? Ang hinawatig, so nga ako rin, hindi ko pinahang ko. I don't have any capability na ihatag na sa akong anak. But God, maghatag dito niya kinabuhi. Kung makita sa Diyos ang iyong kasing-kasing na maghatag ng dimaya sa Ginoo. Wala na makadipindi na dito ka ng pobre at imong ginikanan. Makadipindi ng soan. Hatag o kalidad sa kinabuhi tungod kay ang imong pagpuro sa God it's improve the quality of your life in kaligtasan. And this is what happened in David. The other one is honoring God and improve the lives of those who are apil ang imong palibot, di ba? Mahimo kang blessing. Ingon diha, okay. Sa verse 10, Zacchaeus stood and said to the Lord, Behold, Lord, the half of my goods I give to the poor, and I have defrauded anything I restore it for. And Jesus said to him, For this salvation has come to the house, since he also the son of Abraham, the son of man came to seek and save. Kung sa istorya ni John, si Zacchaeus o sa tax collector, makasasala ni. Di ba? Usanin ka taong purak Igsoon. Pero sa lihang na save, si Zacchaeus, Igsoon, sa iyang gingon, Lord, kinanglan ito mahimong blessing. Pamatama, if you are saved, nakadawat ka sa kaluwasan, unsa pa ang imong kinabuhi before the turnaround of our life, nga gamiton ka ni God as a blessing, the people surround you, sa mga tao na nagpalibot nimo, sa bisan unsang pamali. Di ba? Ipakita ni Zacchaeus ang iyang kinabuhi. You know what, Igsoon kita? Kanang namatay mga tao nga atong mga amigo sa una, pagkabunang gini Igsoon, ayaw palayo nila. Ayaw palayo nila. Ipakita ang inyong blessing. Ang pinaka-importante blessing mo, si Kristo. Amen? Ako, Igsoon, pag-Christian ako, huwag kong biyas ako mga amigong palahubog. Lingkod ko nila ay. Pero pasilingas pulong sa Ginoo. Di ba? Gapon dito, nawag ko itong empleyado sa akong amigo. Pastor, kapita ko diri sa shop. Pinagkukusit ko yun ko. Alas 5 para ba kung uli, kaya pag-uli ako. Napita ko dito. Nag-inom man sila, kaya pala inom, pero nag-redoors nyo to. Imong ko nga, ingon mo, mahalo og bugas. Mas barato malaging beer, kasi imong mo palit. Lingkod ko dito, isonin na. Ako no sige, di mo kiklamo. Pala kong gingan, okay naman na, I hope na di mo makasala tungkol kayo mga ubog mo. I give the opportunity to share the gospel in whatever way. Di ba? Pero wala, pasabot na mo inom ko. Di ba? Tungkol kayo sa ikingon sa Bible, the Son of Man came to save and to save the lost. I hate the sin, but I love the sinners. Kinanglan, masuko pa sa lahigsoon, ba't ang makasasala hinumaan? Kaya ano may mga parinti ka rin bisyo, ay palayo. Kaya nag-apil sa ilang binuhatan higsoon. Di ba? Ang tawag na pumingon, sige mo share nila na wala mo isala mo inom. Masala pag-hubog pa, sa ikaw ay pasal mo inom kay kas, at hindi naman po. Sa pwede rin ka mo palit o pwede, sa pwede ko. Pero di lang po, kaya mag-ital pa niya kuli mo, mag-uuday ka, mag-hubog-hubog, hindi ka nilaron. But you know what, Igsoon? Let's put it this way.
Gamito pa God as a blessing sa mga tao na surround na ito. True. The word of God. Isa itong pinaka-nakong blessing, si Kristo man. Magpahikita lang nato si Kristo sa atong kinabuhi. Makita lang nila na, naku, nagilig ka kausaban, Brad, no? Dali ko gano'n, naku, na Brad, sinsya na good kay. Naman ko si Kristo na ko niya. Yun ako, minong, pero amigo lang yapon na. Kung hindi naman tayo mag-istorya po sa mga maayong utang, pero ayaw na itong binastos sa una. Makita nila kung sa imong kausaban, ngayon mo kong blessing nila naman every way. At one day, gamiton ka ni God. Because the Lord said, the Son of Man came to save and to save the lost. Diba? Pasalamat ka na nakaplagan ka unas, Ginoo. Ang imong mga barkada, wala pa makaplagis, Ginoo. Pero apil na di pangita sa God, o pwede ka gabiton sa God, na kanang mga tawana, mabalik diya sa Maria. Sa Diyos. Ayan? May mga blessing. Okay? Honoring God offers the hope of better future. Okay, na. Ito pa, let not your heart be troubled. Believe in God. Believe also in me. In my Father's house. If it was not so, I would have told you that I go up prepare a place for you. If I go up prepare a place for you, I will come again and I will take you to myself that where you. That where I am, yung so sa'yo kung pasabot niya na, ingon ang Ginoo, nagkandak ng lugar para ninyo, kung sa'yo gusto ipakita, sa atong pag-ibaya sa God, sigurado ta, kung sa'yo nindot na nagpaapod sa mga kinabuhi, mawala nining kalibutan na. Amen? So, itong future sa kinabuhi, sa kalibutan, sa kasaon mo, mawala naman ang mga butang sa kalibutan. Diba? Bisag, bisag makadaog pagkagluto, huwag man na magpasabot, ili mahurot. Di ba? Ang pinaka-nindot na picture, isog na itong puas, ginarihan sa langit. Di ba? Yung nga, sa pag-ingon ng Andre ka, dagang kagwarta, ito na like so on. Kung muabot mang galing na, kanang-tanang butang para lagyan ko na sa kalibutan. Ako bitang i-share ninyo, di ba? Ay, itong na-share pa na ako ninyo. Katong, sa batang, kinamdo mo nga doon ay loto nga, draw nga, halos pabot og 1 billion. Ayun, 3 years ago o 4 years ago something. Kami tumabot mo ito yung pinakadako nga loto draw sa Pilipinas, almost 1 billion. Pagdaog na tigsondo na ito, winners, Bicol o Samar. Ang taga-Samar na winner, igsoon sa banas akong pagumangkon. Igsoon sa banas akong pagumangkon. Ang akong pagumangkon at the time, among gikuha, among gipabauli sa liti. Isot ko sa Samar, problema sila. Uli na lang din, kaya may problema sa kaon. Uli sila dito. Pagkadaog na nagsoon, kitawagan sa iyang magulang, dong, balik sa Samar. Yung ganda mas Manila, pagkubra niya, walang balik ito sa Samar. Tagaan siya balay, igsoon, gitukulan siya balay dito sa Samar. Itagaan og 3 billion, pagsugod sa ilang, pag-start sa ilang kahit. Kaya 400 billion na siya na daw. Di, nasa like 3 million, nasa like balay. 1 year after igsoon, ingat ko sa akong anak na pa. Nag-message si Francis, si Princess may pangalan itong akong kumambon. Nag-message ko si Princess. Sabi si Princess na, namula man ako 300, ipamasahin niya. What? Asa na dahil lang 3 million? Puro Facebook. 1 year lang ako, puro. Nag-message akong anak sa Diyos. Padalay ko Gcash link, 300 lang, pamasahin kayo sa trabaho. Ang gusto na ko ipakita ito. Wala bisa doon sa material ni kalibutan na mapanghatag ng pagpilog na sinulan sa dito sa future sa kinabuhi. Ang tinuod nga future gusto katong future na iandam sa God into His kingdom. Amen? Kanang atong makapo kung atong himayaw ng Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? Ako ito, tingangay palibog sa yawa. Kaya balot ako sa purpose akong ilang everyday. Ang atong kalimpay, ang paghatag o himaya sa Ginoo. In every situation sa atong life, we should honor God.
because He is our God. Amen. In conclusion, so, in the name of wisdom. Kung wala kay Ginoo, kung wala tas Ginoo exhort, walay kausaban ng lang. Walay mausap. Ang Diyos, magpabilin nga Diyos, without us. God is still God. Exhort. God is still God without us. Ginoo lang yan po ng Ginoo kung saan wala kanya. But ang pinakaramong problema ito, kung kita, wala Ginoo. Amen? Nagawa niya ang punto. Kung wala tas Ginoo, mga problema ang Ginoo. Pagpabilin kita sa iyo pagka-Ginoo. Pero kung kita wala yung Ginoo, kita maghatag o imaya sa God sa pagkinabuhi. Muna na itong problema ay matubangon sa iyong future. Muna na itong problema kung sa imong makapot at tinuod ng quality of life. Kung sa imong blessing, kung sa imong future na kinabuhi without God. That's why exhort, we should honor God in our life. Amen? At ang pagpagat Ginoo. Let's pray. Father, in the name of Jesus, Lord, thank you so much of this word to me. Tugutin ng Diyos na maghatag ni o dito na motivation ng imong katawan in this church. Pagtanaw, kung saan ka pag-imaya na mo, sa among pinabuhi. Lord, tabagi, ibig ang mga mata ng Diyos. Na magtanaw kung unsa ka sa ilang pinabuhi. Kung ilang ang kumayaw in every situation of their life. Bless your people for being that belong into the kingdom of God in this church. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Salamat sa Sir Joel sa imong very wonderful and strong message. No? So, ito kayong mensahe. No, mensahe na bless. Bless ba tanan? Amen. No? So, maugin na atong dakong purpose dining nalibutan na ang paghimaya. No? Tagaan na itong honor kung himaya ang Ginoo sa atong kinabuhi matag adlaw. Ang matag opportunity, every second, hour, day of our life, no? Kinahanglan yun, kahimaya ang Ginoo. Okay, pagkabaw, taas pa itong kinabuhi, mubo pa, no? Bila, asa na utog, bila rong edad, utog na ta, ano kay, ipahuwam naman eh. Anytime pwede kining bawigon sa Creator, which is ang atong Ginoo. No, so, sama sa gingon ni Pastor, na ganahan bata nga ang butang natong ipahuwam nindot pagbalik bati na. No, so dili na ganahan na. Kita kitagaan tag nindot nga kinabuhi. No? Yung blessing, life is a blessing from God. Then ibalik sa Ginoo bati. Dili sa tawag pati. No? So, in any way, in any time, in any place, give honor to God. Amen? So, it's time for giving na and kinsa tayo naka-assign sa exhortation. Okay. So, atong pakwakan si Sis Juliana for Morning. Ako na sa magwala na. Mag-quit na sa ko about sa tayo. Pero praise God no, na-bless ko. Thank God to God be all the glory. No, sa pulong sa Ginoo. So, kay bawal juta na. Ginoo, higugma juta. Higugma ta sa Ginoo. Isang gamay ta, pero dito nakita sa kasing-kasing. I believe na pulo ta din. So, ano na sa tithes? Ano mabasa ito ba? Mamurog. So, thank God about sa tithes. So, actually, about tithes, kay ba man kita sa punsay tithes, ay ikapulot, di ba?
Wait lang ako more. Ang about tithe is, daghan kaayong tithes na wala talagang balungan. Is here. Is tithing about money. So, ang ato bang tithing is may tungod lang ba sa kwarta? Diba? Ang nakuha na ko is, Lord, malandong ko na, hindi na nakita sa akong kasi. Sabi pa nga ni Pastor Benina, God is still God. Siya mo, siya tagtiya sa langit ng Diyos. At hindi na siya nagtinama, nagkwarta nga naman. Diba? Tinawag siya. Pero kita tinawag sa Diyos. You and I, all of us here, kita gigamit sa Ginoo in His church. Para mo lang mo, sa iyang buhaton. Kaya kung di sa tayo magpagamit, sa pagpagamot, kung di kita magayon sa mga magtinabahan. Amen? Kung magtinabahan ka, sa pinaagi sa grasya sa Ginoo, sa iyong pagpagimaya, di sa tao, di sa pastora, di sa mga members, di sa elder, church, kundi sa Ginoo. Bisa pa may even though you are a student, kung ikaw unahanin mo si Lord, si di pa may pastor, di ba? O pa kayo ba na ikaw mahimo kang owner diha, mahimo kang valedictorian, na magamit ka na mahimo ka instrument sa mga tao pinaagi sa tithes. Kami yung share lang sa ko, Jonathan, ay what you mean sa peace? Pero tanaw mo yung sugi ako, may siya sa Ginoo. Pero wasa ko na ingon, na hindi mo makita trabaho ha, balance ko dapat life. Na may kaya na ang Diyos sa tuwa. At kita naman magpinabang, hindi ka tama. Lord, ilang ko kasi mga actually, sacrifice ni kayo ni Am. Diba sabi nga ni Pastor, honor your God. Sacrifice kayo ni Am. Tithes. Bisa nyo, kay kwarta, di ka masimba, kay tungod ang tithes mo ning hinungdan nga, daghan ka ayong Kristohan nga, di yun mo tithes, di yun masimba kay tungod sa tithes. And then now we are on sa about sa tithing is, but tithing is for your benefit. So ang tithing, mao na ang tithing sa, para kasi mo kalimuhan ang tithing. Daghan kay benepisyo ang tithing. Amen? Okay ra mo? Kasi nanain mo nga. Ay, ito pala, seryoso eh. Ito ang tithing, para kasi na itong kayuhan, brothers and sisters, mga youth. You should honor God sa tithing. Actually, sa ako, Lord, sa esklabo dyan ko sa una, pero to God be the glory, hindi sa pagpahambog. Nakapalit mo pala, nakapalit mo sa piyanan, to God be the glory, sa pagnamuhan. Pero thanks be to God. Ako, naslabo dyan ko, pero proven sa akin, sir. Bisan doon kayo tayo. Nga naman every church, every week, sige man iparayo of tithes. No, it's not the church, but it's the command of God. But Pastor said sa John, if you love God, obey your command, obey His command. So what is command? About tithing also. Diba? Usa ni sa tithes ang iyang command. So, to glorify God, just honor God. Through sa tithing. Sa tao lang, sa piso o sinasing-kasing na may maya lang ang Ginoo sa atong tithes. Na magkahiusa ta. Na bisan gamay kasi sa pinaagi sa tithes, hanatan mo lang po. Pero daghan ang benepisyo gihatag sa Ginoo sa trabaho, sa may benepisyo. Diba? Na yung mga bonuses. How much pa ang Ginoo nga kung simple kailangan buhit ng Diyos? Sobra pa sa bonus. Di ba o sa lisod man, daghan kay a lot of question, a lot of doubt sa atong mind na lisod. Pero sa Ginoo wala yung malisod. Upang sa man kay treatment test me in this, testing ang Ginoo. Tanaw ang Ginoo inyong pag-testingan, ang Ginoo gud siya. Di ba God is still God? He doesn't need our money, but He needs our heart. Amen? Okay lang. Amen. Ay mo ka seryoso, ha? And then, no. Praise God. Asa naman? Salamat sa Ginoo. Grasya sa Ginoo. Tithing is a way to give your heart over to God. Amen? So, ang tithing, mas mao ang pinaagi sa paghatag sa imo kasi diha sa Ginoo. So, sa Proverbs, kaya ko sa inyo ni Pastor nga, Proverbs, trust in the Lord with all your heart, with all your soul, with all your mind. Diba? Siya, nagsalig na sa Ginoo, nga iyang yung kung ano'y bahala, bisag high school na uyab, pero yung isalig sa Ginoo, kasi nag-apin na kadali. Inisalig na sa Ginoo. Dihatag na tanan ang way, ang path. Kita sa pinaagi sa tithes, isalig sa nato, bisag Kristo sa bahala, ang Lord. Kaya ang Ginoo, the way ka mo hatag with a cheerful heart, ikaw dyan mahimo kang padato. Dili namin kanibutan. Sabi nga ni Pastor, diba? Sa luto nga, dali kinuha yung kwarta, asa man. Dali man, wala na ni Mayan Ginoo sa iyang paglaw sa luto.
Kung ikaw, so ang Ginoo na himaya sa imong kwartas, 10%. Pagka forever. Pero sa Colgate, diba Colgate? Until now, kung pagka toothpaste Colgate, hapon na sila una sa mga tao. Actually, common na kayo ng Colgate sa testimony. Tanang church na ng Colgate. Diba, praise be to God. And then, hapit na masas. You're physically reminding yourself that He provides what He needs. Amen? Amen. So, ikaw physical na nagpahinundo sa imong kaugalingon na ang Ginoo may naghatag sa imong makinahanglan. So, di ba, the Lord, di ba na ako ipahinundogan ang Ginoo ang tanan. So, siya ang Ginoo ang tanan nagpahinundog na, ikaw man ang tagiya, Lord. So, dili ta magpag-undo. Even to sa kami, ako, first dito ba na ako anak, until now, I'm going sa therapy. Mahal ang therapy, pero praise God, di gamit ang ako inahan. So, even to, sa among life, lisod. Grabe ang pag-test ni Lord sa among faith. True faith sa tithings. Lisod ba, pero praise be to God si Jonathan. Naali kasi na mag-test kasi ako mapugo. Pero mao hinungdan na i-gapos, sa nakwala ni Satan ang tithes, kaya ang Satanas manggod. Mao na hinungdan na, dili ka mo tithes, kaya pala di sa siya gusto na mahimog sa mulang ko kaya sa Ginoo, namudato ko sa Ginoo. Ang tithes mo ko kung nagtabang, proven yun na sa akin sa. Sa una si Ginoo, struggle dito until now. But Lord, God is with us. Proven dito siya kay ang Ginoo, di man niya kinahanglan kalibutan na kay mahalawan. Amen? So, and nasa Psalms 23:1-3. Ako lang bisa kaya nice kaya Bisaya. Ikaw ang Ginoo mao ang magbalantay ug dili ako makabsat sa tanang ko gikinahanglan. Amen? Siya ang magbalantay. So, why should we care? Basta mga magkutin na ta, nga mahadlok na ta. Siya ang Ginoo nagbalantay sa ako. Siya ang shepherd, siya ang nagbantay. So, diba, hindi na kinahanglan paghadlok. Mga youth. So, to God be the glory na ipapahulay niya ako sa mga lunhang sipsipan. Ito niya, sa buo, itutulan niya ako sa tinaw na katubigan, giligpon niya ako. So, kung atong tugtan ang words ni Lord, no? Tugtan tanin words ni Lord through sa tithes, not only tithings, but we keep by faith, not by sight. Amen? To honor God first. Sabi to kanitans, you honor God first through tithing. Amen? So your security lies Him alone. So, ang imong seguridad, alaalaman ka nila. So, sa John 10:18, I give them eternal life. No one can snatch it out of from my hand. So, di ba, hindi makaagaw. Wala na ako na ito, ikat sa kamot sa Ginoo. Sabi pa nga ni Brother Cholo na, kita gibuhat na ka sa Ginoo, wala pa kita gikuan sa atong mama. Nakailan na Ginoo sa tuwa. Amen? So, I urge you, brothers and sisters, I encourage you everyone. Mabisang pag-ganyan sa akin nga, di ba, nakagit na kuya ba, no? Nag-uyag, tagaan lang gano'n mo yung uyag. Mag-ipon ka ni kagwata para makahatag ka kayo. Para manang malipay ang mga uyag, di ba? Pero kalakas na mahalon. How much pa si Lord na itong hilagaran nga tagiya? Nga 100% full blessings yung ihatag ka na ito. Physically, emotionally, financially, and mentally. Nabula ka ni mga butanin na butanin. Honor God. Your sacrifices, honor God your life, and everything honors God alone. Amen. Amen. Praise God. Music, salamat tayo sa iyong blessings. Okay, let's all stand up and let's give it to the Lord.
supply the source of it, Lord God. And Father, thank you for giving us, Lord God, the spirit of generosity, Lord God. Father, we pray, Lord God, that tudluan kami mo kanunay, Ginoo, sa pag-obey mo, Diyos, sa paghatag, Lord God, pinagi sa paghatag, Lord God. And we pray, Lord God, kay Lord, gusto na mo ma-imitate, Ginoo, ang imong character, Lord God, the giver ka ayo ka, Lord God, and do the same thing sa ako, Ginoo. Lord, make us, Lord God, na givers and we, Ginoo. Salamat kayo, bless those who give, and Lord, dato wala kung muhatag, Ginoo, bless them also, Lord God, and we pray na you to speak to them, oh God. Thank you, Lord God, all glory, honor, and praise belongs to you in Jesus' name. Amen and amen. Praise God. So, kung sino sa nakagyan mga ito, give me mga 3 minutes para mo-present sa mga bata. Please pa sunod ang mga bata. Okay? Para sa ilang presentation. Kamay lang ito. Pastor, children. Linya. Tubang dito. Matthew 16. 1, 2, 3. Sige, maminaw sa takanita nga. Okay, 1, 2, 3, go. John 3:16. For God loved the world, He gave His only Son. Whoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Love you, Jesus. 1, 2, 3, go. The love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, the love of Jesus, sweet and marvelous, oh, what wonderful love. Higher than the mountain, deeper than the ocean, wider than the universe, oh, wonderful love. Amen. Thank you, children. Dapat po ang mga teachers, kinahanglan every Sunday na dyan sila yung memory verse. Teacher, Quincy, Nish, please, no? I-emphasize yun nato ang memory verse sa mga bata. Kaya maura na ang ato ipakaon sa ilaha spiritually. Amen? So, dapat every Sunday na memory verse ang mga bata. Okay? So, let's all stand up. Let's stand up and sa atong feeding, announce pa kay Coach Yuntas karong Sunday. Karong ako, sorry. Okay? Happy Sunday! Bye.
sanctify kini Ginoo. Lord, multiply kini Ginoo. Salamat sa kadayon nga provision, Lord God. Bisan sa feeding namo karong mga punong Ginoo, among giampo Lord God ang success ni ini. Lord, ang mga bata, ang mga review, ang mga kinikanan, mga review, Lord God. Ano we pray, masangyaw namo ang imuhang puno nga Dios. Masangyaw namo ang kaluwasan, Lord God, nga ihatag na namo ug mahatag na namo sa uban, Lord God. Lord, give us boldness, Lord God, and thank you for this, Lord God, activity nga imong gihatag namo, Ginoo. Salamat sa provision. Isa sa tanan nga imong gigamit ining activity, Ginoo. Salamat tayo, Lord God, sa privilege kay namo, Lord God, sa among ginapuri, Lord God, na nagamit niya mo, Lord God. Ug walay kaaway na makahinder ka namo, Ginoo, sa pangalan ni Jesus. We know that we are victorious already, Lord God.